Hi guys. Hi, pakita akong darling. Kaya na siya buhaton kulungan para sa mga manok nga na miso. Sarado sa mga reo. Mga manok, walang manok nga na miso. Naga na siya piso. Bagura na sila ni naon. Dara siya. Wah, gabae. Guys, mao na niyang gihimo, guys. Ana ang mga manok diri Mura na yung mapiso. Ay, ihaw katik. Ay, ihaw ay. Ihaw. Ito kabuk ni. Ha? Ito. Tikitik. Tikitik. Pangahaw nila eh. Tikitik. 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 Bukas ay kalagay kamat. Tikitik. Cute eh. Walay signal sa pikas no? Wala gani. Tikitik. Naglumlum na nga pa. Nagpaloob na.